Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pitsa 20 ni buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nuribi. Ang matod sa hanay sa balita karong orasa. India gisugyot nga maglusad og ahensya alang sa mga Kristohanon. Planong idoso sa nasod sa India ang pagtukod og National Welfare Christian Board aron nga adunay ahensya nga mutabang sa mga Kristohanon nga tubangon ang mga isyong adunay kalabutan kanila. Ang nasoing sugyot kasamtangang gilalisan sa mga politiko sa nasod, ilabi na ang sakop ug ang responsibilidad nini. Apan gikahadlukan sa mga kasimbahanan nga pamaagi kini sa gobyerno aron nga aduna sila'y gahom sa mga kasimbahanan sa nasod. Kini nga sugyot gikahadlukan nga mamahimong pamaagi aron mas makontrolar ang mga Kristohanon nga magpabiling minority sa naasoing nasod.